bawalan mi sa pagampo sa pagtuo sa Ginoo. Taas nga pagtuon akong naabot. Kay dito na ay padipa sa ubos nga pagtuon, baka pa taas na. Batakang kurso pagpartido ay kipi, intermediate kurso pagpartido, banting kurso pagpartido ingirana siya. Nasabta na ako sa pagtuon sa mga dagkong opisyal sa CPP ug NDF. Nagingon nga wag tangon ang pribadong pagpanag-iya og mga butang. Inigdaog sa demokratikong revolusyon sa katawan. Sa ato pa, kitang mga Pilipino, walay usa nato nga makaangkon og kaugaling yuta, kaugaling butang, kay komunista ang manag-iya sa tanang bahandi og kayutaan sa Pilipinas. Dako kong supak ni ana. Unya, number 1, ang akong kasupakan dito kanang bawalan mi sa pagampo sa pagtuo sa Ginoo. Usala siya nga nawalan ko gana 2007 pa. Laliman ka bagod nga muna nimo sa ginhawang kugi nya di ka makaangkon sa imong kinugihan kay ikomon. Bawal para sa matag usa ka Pilipino nga moangkon og kaugalingong butang. Supak ko ni ana nga mga pamaagi. Gubot kung mao nay magtunay. Nya daghan malagi in taon pod nga wala masayod, mga inosente. Muna nga ang rebuilding grupo hantod karon na gyapon kay wala sila masayod sa tinuod nga programa o plano sa CPP, NPA, NDF.